Kadtong akong amahan, si Anhing Severo Ubod, mag-istorya-istorya man to sila sa akong mga uyuan pod, mga iyaan, bahin aning kinabuhi bastaw, labi na gyud kinabuhi isminyo. Nya moingon dayon to siya, kining kinabuhi isminyo, og sa kamot pa kuno, ang kalipay kanirang kumingking, kaning uban diri pulos na kuno ni mga pag-antos. Ambot tinuod ba na ug kasuway minyo. Kanabang kalipay ra gyud kunong tinudanay, murag kanira kunong kumingking, ang karing upat nga nahibilin, mao na kuno ni ang pag-antos. So in short, murag iyang realization sa kung amahan nga naglabig yun ang pag-antos aning kinabuhia kaysa kalipay. No? O yun mo? Dunay mga tao din sa kalibutan nga galabi ang kalipay kaysa pag-antos. Kinsa man na sila? Pari. Ano na siya? Ragyan na. Way lain eh. Pari ragyan. Naglabi ang kalipay kaysa pag-antos. Ana. Tuo mo dili. Inyo sagtang husgahan. Pero na may mga pari nga nagdepresyon. Naam sa mga pari karon nga naglagot, nga kusmod kay mga naong, way kalipay. Di ba? Naam sa mga pari karon nga mamusil man gani. Di ang gito nakapusil og bata. Patay ang bata tinga o na ospital ba to? Ay naglagot ba? So namagay pari ng hagit og sukmagay panahon nagkasal. Kinsa katong parian? Nang hagit og sukmagay, nakasimba sa kung kausa nga ang pari sad nang hagad sa sukmagay kay ang iyang kontra ni simba man. Diha gawali siya. Siya naam jud ka diri. Saan? Sakto man kanang imo, labaw pa mga kaspari. Sukmagay lang ta. Lingi sa kukisa kayang gipasabotan ni basig ako. So ang tinuod nga tao nga naglabig yun ang kalipay kaysa kasakit aning kinabuhia, mao gyud tong suod ni Kristo. Matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban kanila? Kung kuyog nimo si Kristo, murag pulos-pulos gyud aning kinabuhia ba? Pulos-pulos yun kalipay ang atong matagamtam or imong matagamtam kaysa kasakit. Nganingon din siya diri, apan mo abot ang panahon nga kuhaon ang pamanhonon gikan kanila, magpuasa na sila, magsubo na sila. Nya kanusa man si Kristo makuha gikan nato. Nya magsubo dayon ta. Kay bawo mo, kung di na tamutuman siyang sugo, mawa na siya. Kay kada nato supak sa sugo sa Ginoo, maputol ang atong relasyon. Ay matod pa sa niya, diha sa laing bahin sa Ebanghelyo, murag John chapter 15 man siguro na, niingon siya, ako ang punuan sa paras, kamo ang akong mga sanga. Kung ang sanga magpabilin sa punuan, dili gid ni mahutdan sa bunga ug dahon, pero kung ang sanga mahimuwag gani sa punuan, ang sa mahitabo, malaya og pamuniton og isugnod sa kalayo. Apot tinagin nimong subua. Muna naaroy mga tao nga nahimuwag ni Kristo, ang mga naong laya, uga ba? Uga. Nitanawan ng imong tupad. Ika na tanawa. Tanawang naong laya o lunhaw. Sige, iniguli ninyo sa inyo. Tanawa to mga tao dito dapit sa inyo. O kaninyo mga silingan. Ilhan na nimo. Tanaw nimo ang naong laya kayo. Kanang uga kayo. Gakusmod lang. Kanina, himuwagin ng Kristo. O na. O na. Nya ang pare, inigso dire. Inigingon ang Ginoo mo na kaninyo niya. Uga kig naong. Kani himuwag ng Kristo.
Nya inigwalis pare, smiling di kayo, ina din kani ubay-ubay nighalin sa salat. Araw na kalipay aning inyong pare kana ramang salat gyud. Okay nga naman, malipay ang daghan kay mga tao. Karon daghan na kayong namakpak kay ang atong halin niabot na og 7,521 slots. Pakpak. Sa atong target nga 10,000 slots, 2,479 na lang ka slots ang kuwang. Gahapon nasya ko pag-print nako sa Metrobank nga kaning kuan ba anang transaction history na ay 300,000 nga gikuan gideposit. Nakapangutana ko sa akong treasurer o kani akong kuyog din kung nagdeposito mo sa kaning atong kolekta dito nyo gideposito sa kaning Metrobank waman pa dir nako kuan gid kana ganing palit gid inig slot mobali 300 ka slots unya nahibaw-an gid namo ang tao nga nagpalit nagkaistorya dahil mi adto primero di man kayo katuhuan nga mopalit siya 300 slot pag istorya namo kay simple ra man kay sa mo istorya muhatag man niya ako pader ako gugma man gini na akong paghatag maom dito siya ay mga simple kay mga tao ba nga mukalit lang og masyaktas ilang paliton. So kaning 2,479 ka slots nagkinahanglan lang taani og 24 katag 100 slots. Og naay mo palit nga tag 100 slots, 24 ra ka tawo. Hurot na ni. Sa inyong paminaw karong Domingo kay last day man to Domingo na kay mga 24 ka tawo nga mo palit og tag 100 slots. Naawa muragwa gyud. Ato na lang balihon nagkinahanglan lang tag 100 ka tawo nga mopalit og tag 24 slots. Hay may posible ana. Murag kaniting ikaduha no. Nga naay mga 100 ka tawo nga mopalit og tag 24 slots, ika-Domingo hurot na ni siya. Di ba? Kanilang daan din pila na gon mo ka. Pero magunahon na sa mong Matay 24 niya wapay sin akong balay paita sa dani. Wapay bugas dito ana. In short, kining pagpamalit na tog slots, kining pag-donate sa simbahan, kung kinasing-kasing ang imong pagbuhat, mubunga ginagkalipay diha nimo. Ngano man, makonected man ka sa punuan nga mao si Kristo. Magpabilin man ka diha ni Kristo, wa gyud namalit og slots in general, wa gyud nagdonate sa simbahan nga kinasing-kasing nga masulubon. Bisan pagdakdakan sa tanang mga problema o pagsulay, naagi na nila ang kalinaw, kalipay o katagbawan sa kinabuhi. Maunay nakalahi sa mga tao nga tigpakaaron ingnon o sa mga taong matinud-anon. Ilan man animo, bisang nanagan karon sa politika, dinis ato, mga ratol man ang uban. Mga ratol ba? Hashtag simbahan, gamito nagkumpanya. Ratol na kayo. Social media, ratol naman. Ayaw lang ka ratol, relax lang. Intong lugar na pwede ka mangumpanya, pangumpanya dito. Ayaw lang sa gi-appeal ako sad maratol sa ko, kay naam sa ko gipili nga, kanaganing akong pilion nga kandidato, ako gideng isulti ninyo. Di na lang ko, relax lang ko. Tagaan ta mo higayon na mupili sa mog inyo. Di ba? Ako di na maihapoy pila kabuk ng utanan ako pader kami salig manggid minimo pader kinsa manggi imong pilion isulti lang guna pader kay kibaw mong giming tinarong ng imo nako di ko sulti ko aron di na mo mupili unya og magkinaon sa ako inyong pasanginlan unsa mo di oy pangutana mo sa Ginoo kinsay pilion kay ako gasigi sa kong pangutana sa Ginoo kinsay akong pilion kay kun ako lang mo ipapilion dali kay kong mailad. Kamu, dali sa kay mong mailad. Kung di ta magpabilin diha ni Hesus, dili ta magiyahan unsay
saktong pilion. Kay si Kristo ra may nasayod sa ugma. Kining ato mga bana-bana karon pirmi man ni kada eleksyon. Kanang ato mga pasalig nga madungog nga porting nindota nga murag itagtagaan sa langit. Oy, istoryahe. Aw kamo gud. Mga tiwasono na mamog mga naong. Pila naman kabuok. Pila naman kabuok nagpasalig nato. Sukad pas una, natuman bagod. Wa oy. Usa ra gyud katawo ang makatuman sa iyang saad. Si Kristo ra gyud. Siya ra gyud ang matuod nga tawo nga nakatuman sa iyang saad. Wa gyoy nasipyat. Iya tang giluwas. Niingon siya, ako mong pakamatyan. Nagpakamatay siya. Ana. Nya kinsa sa tong musunod niya og sa iyang mga saad og sa iyang dalan, siguro gyud nga makahatag og tinuod nga kalipay. Muna sa unang pagbasa, niingon ang mga Hudiyo, unsa pa may kapuslanan ani magsigi mig ampo, magsigi mig puasa, nga wa naman ka maminaw namo Ginoo, wa naman kunimo wan aman minimo tubagan. Di na lami magampo, di na lami magpuasa. Nitubag sa dang Ginoo nga, lagi, magpuasa mo. Pero sige po mong pangulata ng mga tao nga ubos sa inyong pag-amping. Sige po mong pangusi ang mga bata. Sige po mong panglatos ang mga bata. Panghapak ang mga bata. Yaw-yaw ang mga bata. Balikas ang mga bata. Nya siging ampo diri, sige ingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit, iguli nga to kamong mga animala mo, kamong mga pistiha mo. Ingon Ginoo nga, mao day na inyong ampo, mao day na puasa, sige gyud po magpaningil ang mga utang, nya og dili gani mo bayad, inyo dayong yaw-yawan, ikiha pa ninyo. Igihan gyapon kay mo nang inyong mga yuta, kanang inyong mga tanom, kanang inyong mga kwarta. Igihan kay mo inyo yung hapit patyon ang tao nga mukuha ni ana nga ako man tay naghatag ninyo nya mao nay puasa mao nay ampo di ta mo paminawon ana oy nya ningonen Ginoo sige suway ninyo ipanghatag ang inyong kwarta ngadto sa mga kabos at timanan ninyo ang mga byuda o mga ilo tagain ninyo sa hustong suhol ang mga nag-alagad ninyo di ba bisag unsay inyong paminawon, inyong pangayoon, ihatag nako ninyo. Sa inyong atubangan na ako, sa inyong luyo, nag-atiman ko ninyo. Ninduta ng saara, no? Pero ang kondisyon, sunda ang akong kinaiya nga magsigig tabang. Nga hapon mita, kato among meeting, atong gahapon, diha sa atong mga kwan, baka na sila si mga sa inyong amahan, si kisa ning atong street din nalimot man ko Maria man sumpay ato sa to. Ha? Orinyo. Sa tabra? Horino. O day. Horin. Karon pa ko nakahibaw amo gisubay-subay dito ba? Naam lagi ni marka ding danin ingon sila day Binsya, sila day Ima. Kuan man na pa dir. Mao man ni ang nanon ko dinhi ko Horino Maria Street ako mao day ni na nga kami gasabot mi nga ato kaning panindoton dinhing atong entrada mao na karon nagkahiusa gid mi nga ato na dihang panindoton hasta tong nanindad to sa eskina nga kami diri pa dir nako ako sa mong panindoton hingin lang tamong tanan dinhi nako dinhi ba aning badlisa ba hinginlan mo nya irog mo didto nya himuan mo nindot nga inyo yung tindahan na na akong ingon nila mo lang gamiting man to gabi dito ako naagian perti man to nilang seryosohag mga nawo baka to yung patio tanalan ng paria kay saom ning hinlan ta diri nako ato ning nindoton ang entrada sa atong simbahan aron ang mga tao inigsak aksyon palagliko wa na maka-feel na sila padong na ta simbahan kaysa kanang igliko na siya padong matas carbon inigliko sa kani padong baka ni gadtos kalasangan mura man igway karsada pati maning daghanang dining huot kining kahoy karon nagkasabot nami niya nganong niabot man aning maong panagsabot-sabot
Tungod kay gigiyahan sa Ginoo. Gigiyahan, di kita ibilin sa Ginoo nga magpabilin lagi ta ng batik nga sitwasyon. At tanawalan ning atong simbahan dinhi. Ang mga wa kaanhi dinhi mga 3 na katuig or 5 katuig nga wa na kaanhi dinhi. Amasyak man jud kay gabot nimo, ha? Mao ni, wa na man ka. Pero para nako puol na kay ba? Di ta joke, wa jud ko pull excited kita dinhi kanunay antud ta mga matay. Og mao nay giingon ni Kristo, kanus aman magsubo basta magpabilin mo nako. Ug aron kita makapabilin Dios Ginoo, sundo nato ug atong ibutang gyud sa atong hunahuna kinsa man ang pinangga sa Ginoo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo. Unsa tay tubag nato Salmo? Usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon na kasing-kasing o Dios dili nimo tamayon. Naaroy pipila ka nato nga bisag nagbasol na ang usa ka tawo, bisag nagsigi nagpangayo nimo pasaylo, di gyud ka kamaong maluoy. No? Dayon kag ingon, human na, gibuhat na nimo. Gibuhat na nimo. Ay na lang pagbalik nako. O gipasaylo na tika, ay na lang balik. Mga buangon kaita. Ang tinuod yun nga mahinulsolon o mapaubsanon na kasing-kasing, makiguli gidi ay ta. Dili na nato tamayon ang tao nga nakahatag o kasakit nato. Mauna ang Ginoo. Nakahatag tag kasakit niya, kada nato supak siyang pulong, labi na yung muabi na gitasyawa, bakako na kaitastanan, kwarta na itong gihigugma, madinumtano na kaitastanan, patuyang taning kalami o kaulag sa kinabuhi aning kalibutana, nakapasakit kitag maayos Ginoo ana, nagpalaygit na ka, nag-abortion pa, siging inom anang pills, ambot apil ba ka ng pakulor anang buhok, kiskis anang kilay, kay mga binuhat mo na sa Ginoo, mga illegal logging, illegal fishing, graft and corruption, suyop anang drugas, palaygit, basiktomi. Ang Ginoo nasakitan kayo ani. Pero kung maghinulsol ta, kung magbasol ta, din agid ta niya tamayon. Iyarod gitong kalimtan, pinangga ragyapon ta niya, no? Sige, lingi ay mong tupad. Ina andam kang mopasaylo sa imong kaaway. Ina ka andam kang mopasaylo sa imong kaaway. Di ba moingon na siya? Ay sorry, di pa ko ready. Ayaw na. Inulsol na tadaan, di ba? Og inigbasol nato sa atong pagsigig dumot, ang Ginoo di na mo tamay nato. Inig kinasing-kasing natong pagbasol aning sige natong daog-daog sa atong isig katawo, labi na gyud mga bata nga gagmay. Himuon dayon tas Ginoong iyang mga pinangga. Din ata niya tamayon. No, ano? Sige, nindog na ta.